Kapalaran sa Music Katawa. Nasa bibalik si Lola Basyang. Alang sa atong ikaduha o katapos ang hugna sa inyong kabalaran. Karon di ta maglangay ani ala ang inyong kabalaran. Alang sa mga tao nga nahimog skugon na. No, sa ni babae noon. Dadali may noon. Dadali kaswapit. Atong balikon. Alang sa mga tao nga nahimugso sa September 24 ngadto sa Oktubre 23. Ang inyong zodiac sign kay Libra. Ayaw palabi o gastos. Lucky numbers o color for the day: 18, 22, 46, 58 o ready. Sa mga nahimugso sa Oktubre 24 ngadto sa Nobyembre 22, ang inyong zodiac sign kay Scorpio. Progressing ang imong job. Lucky numbers o color for the day: 36, 20, 53, 44 og orange. Sa mga nahimugso sa Nobyembre 23 ngadto sa Disyembre 21, ang inyong zodiac sign kay Sagittarius. Dugangan nimo ang imong nga pasensya. Lucky numbers sa color for the day: 16, 13, 23, 36 og blue. Sa mga natawo sa Disyembre 22 ngadto sa Enero 19, ang inyong zodiac sign kay Capricorn. Ayaw dayon padala sa imong emosyon. Lucky numbers sa color for the day: 56, 36, 47, 14 og violet. Sa mga nahimugso sa Enero 20 ngadto sa Pebrero 18, ang inyong zodiac sign kay Aquarius. Mugahin og oras sa charitable works. Lucky numbers sa color for the day: 22, 20, 57, 40 og yellow. Sa mga nahimugso sa Pebrero 19 ngadto sa Marso 20, ang inyong zodiac sign kay Pisces. Ayaw pagpatunga sa away sa kauban. Lucky numbers o color for the day: 55, 30, 20, 26 og lavender. Mao kadto ang ikaduha o katapusang hugna sa atong kapalaran. Kini na lang si Lola Basyang. Moingon at ang iko sunod Domingo pohon sa atong talamanon ang kapalaran uban sa Music Katawa.